Pag-ampo alang sa mga nanginahanglan, inuuna mong tanan, gamhanan ug makatarunganon sa tanang panahon. Akong gipangamuyo karon ang tanang adunay panginahanglan sa tanang matang sa kinabuhi. Amahan, sud-o nga intawon ang imong mga binuhat nga naghandom sa imong tabang ug grasya. Hinaot Ginoo nga ibubuo mo kanila ang grasya nga ilang gikinahanglan. Hinaot nga giyahan mo ang matag usa aron sa paggamit sa maong mga grasya sa maayo ug matarong. Palihog hikapa usab ang kasing-kasing sa tanang makatabang aron maluwas ug matabangan ang mga nanginahanglan. Nga matabangan ang among isig kaingon sa panahon nga gikinahanglan kaayo niya ni kini. Ginoo, ikaw lamang nasayod sa tanan. Ikaw lamang nakahibalo sa intensyon sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna. Nasayod ka sa mga kamatuoran. Tabangi kami, Ginoo, nga magtinabangay, maminaw sa matag usa, paghatag og presensya sa mga nanginahanglan niini. Tabangi kami nga sa panahon nga makahatag kami, dili kami magdumili. Sa panahon usab nga manginahanglan kami, anaa ka nga maghatag ka namo sa among gikinahanglang grasya. Kalig-on, maayong panglawas, taas pang kinabuhi, kalinaw sa among pagpuyo, ug gugma sa matag usa. Hinaot pinaagi ani pag-ampo, daghan ang matabang ug matandog nga motabang usab sa uban. Dalaygon ka Amahan sa tanang panahon. Amen.